Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? May kaning sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo, nagdasingan niya, Joan. Joanak, wa man kay klase ni ugma, manglaag ta ha? Laag? Asa man ta, ma? Adto ta sa mall. Wa day kay work, mama? Wa nak. Si Papa? Na may work si Papa nimo. Kita na lang usang duha maoy magbanding. Ihatag na ko ang tanan akong oras nimo. Thank you, Mama. Kumusta man ang lakaw ninyo ni Mama, nak? Lingaw kaayo pa. Nananaon mig sini. Nangaon mig lami. Unya, nagduwa pagid mig arcade. Uy, mayo hinaon. Kuyog na niya ka na mo sunod pa, ha? Puhon, nak. Iyahayanin mo no, pinangga kay kasi mong mama. Mamawi raman sad na si Mama na ako kay permi man siyang motrabaho gud. Panagsara man na siyang mauli sa bahay. Morning swerte kayo kaday. Perfect kayo imong pamilya. Maog kitay. Juan, ayaw pa sa gawas. Ipagita ka. Nga naman ka, ha? Magulit na ta. Ha? Wa pa man mo man akong klase pa. Bahala na, nak. Tanang kay nagdali ta. Kay mo biyahe pa ta. Ha? Okay ra ka nak? O, ma. Ngano ting ni sakay man tagbas, ma? Magpalayo na tanak. Ha? Kano sa man ta mo balik? Di na ta mo balik dito. Unsa? So, transferred ka din hi. Okay, di ka na ta ha? Sige. Congratulations, anak. Congrats, nak. Salamat, ma, pa. Mag-college na gid ka. Asa magkagustong mo eskwela? Pwede og. Adto ko sa atong gipuy-an sa una, may eskwela? Magyo'y gusto ni mo, nak. Opa. O niya kay layo man to. Mag-boarding house lang ko. Sige. Kung mao'y gusto ni mo. Thank you, pa. Kumusta magadiha, nak? Okay naman, pa. Kamo? Ako na lang sa dali kay nilarag ka naman sa sumama ni mo. Trabaho na sad. Sige lang, pa.
Makatrabaho na gani ko. Dili na maahat si Mama og larga. Siguroon ako nga dili na malayo si Mama nato. Makaulit na gitawan ko. Juan! Oh, Polo. Juan, kuan ba? Naku nalibugan sa itong assignment ba? Pwede ko magpatabang mo? Maglibog pag ka nga pila ka tuig naman kang nag-college. Kabiyasa na ng pinakatuig eh. Bitaw. Kapi sa gara. Murag tikuwag nung kita para ni mo. 4 years na itong gapo eh. Naundang na ko. Mong college kaya pong kuhantod ron. Sige na ba? Bangi ko. Sige, good. Asa man ti katudloan? Sa amo lang. Okay na. Salamat kaya. Sige. Ato na ko ha. Mingawa sa ilang subdivision, uy. Oh. Si Mama? Ma! Oh, Joan? Nag-unsa man ka din Gikan ko sa bahay sa akong classmate kay naami gibuhat nga assignment. Ikaw, nag-unsa man ka din Api ba na kung nilarga ka? Oo. Wa pa ko mularga kay na ako importante nga tuyo sa among kauban. Mao ba? Ikaw, ayaw pa takaw atog mga bahay, ha? Layo ba yung taon minimo, nak? Si Bakog maunsa ka? Ma, relax lang. Muulit naman po ko sa boarding house. Sige, nak. Pag-amping. Nga naman to si Mama. Mura maglahi ang yung lihok kanina. Mura sige kulpaan. Naakay kitago si Mama na po. Sa panigisan ti Papa. Oh. Picture ni Mama? Oh. Tanawa si Mama nimo nang laag sila didto karon sa Bohol. Karon? Nganong magsulti si Mama ni Papa nga ni Arase sa Cebu? Sa makikitago ni Mama na mo? Di man sa pagunsa ha, pero ba sino nailain sa mama ni mo? Murag dili ko makatuo, ana. Nakita na ko kung unsa kamahal ni Mama. Si Papa. No, sad. Pero kung nun sa mo na, may baho ko nga, may bawan na ko niya na ni mo. Ato de, kung ba, celebration sa akong birthday nig Saturday? Basig pwede ka, ato sa mo. Plano man akong muuli sa amo, anak, good. Oo, mau ba? Aw, sige, kung mausap ang imo na una. Welcome na kasbay, ha? Salamat. Wa pa mauli si Mama pa? Wa pamanak. Ngano manunta? Gusto na unta akong muuli diha, kay gimingaw na kayo ko ninyo ni Mama. Basig sunod si Mana patunak. Oh, mao ba? Sige, sunod si Mana na lang sa kumuuli pa. Mayo kayo, wadi ka madagi guli. Nausab ako hunahuna. Dali.
ipaila-ila kang mama papa. Ma, pa, si Joanne, akong classmate. Joanne, akong mama and papa. Si Mama. Oh. Joanne, dali. Kaon. Polo, mula ka na ko. Naadimanday ko'y nalimtan sa boarding house. Excuse me. Nailang pamilya si Mama. Gano? Diyon sa pagkahitabuha. Joanne. Buhi ko. Minawa sa... O sa pa may paminaw na ako, di mo? Kaklaro na ato nga naakay kabit. Nak, dili na ko kabit ang papa ni Polo. Mao ba? O sa di tawag di mo anak nga naa makilaing laki. Imong papa. Siya mo'y akong kabit. Unsa? Pasaylo ako, nak. Pero dili ko gusto maguba ang imong tanaw na ako. Kinahanglan may baho si Papa, Adi. Ako si sultihan. Dili na kinahanglan. Gano, ma? Naibaw na ba si Papa, Adi? Sultihin ko! Oo. Ibo ang naginday ko ninyo, ma. Nak. Grabiya sa ninyo, uy. Gipatuo ko ninyo ganindot ang akong pamilya. Nga perfect mo nga pagkainahan o amahan, pero gibuang na day ko ninyo. Sugot karon. Kalimtan ako nga may ginikanan pa ko. Joanne. know you got the best intentions. Just trying to find the right words to say. I promise I've already learned my lesson. Madawat pa na ako kung laing tao ang nitraidor na ako. Pero kaugalingon ako mga ginikanan. Maunay pinakasakit. Sitting here waiting, Kigipatuo ko nila sa usa ka dakong bakak. just be patient. Dini na lang kutob. Ug daghang salamat sa pagdaganing akong tampo. More power, RMN.